Yay! Unya, si Corazon Pearl di ay lo. Dalo. Walang una kay di pa man siya maka-appreciate. Kapan doon na siya regalo god, walang pusta. No, nara ba ko ihatag ni Corazon Pearl? Oh, mo ba bebe. Unsa man? Ang akong mga Barbie dolls, ako ihatag nila. No, unya lang na ihatag niya kay di pa man siya makagamit ana oy masuso pa man ang bata. Unya na lang inigdako na niya ha. Ubi tawlo no? Lipay na kayo na si Corazon Pearl. Kay love naman siya ni Mami Shane. Na ikaw di ay, pwede ka malipay nga, pinangga man kastanan. Nalipay sa pulo oy. Pero naglibog ko. Nganong si Daddy Elmer man ang akong daddy. Ma'am naman siya asawa. Nga si Nanay Jinjin, way ban na. JP, dili na ta mag-iskot pa ina na ha kay gamay pa ka, bata pa ka pasabton may tungod ni butangan. Unya na inigdako nimo, pasabton ti ka. Wala.
Sorry naman siya, Laiba. Dili mo niya anak ka sa yung GP. Dili madala sa simpleng sorry lang yung gibuhat. Nagrepent naman si Daddy, Nay. Pasayloan na lang gud siya. Dili pa ka makasabot, GP. Makasabot naman ko, Nay. Dili pa ka makasabot. Inigdako din mo makatungkad na ka. Bahining ni mga butangan. Siguro, mahibaw-an mo kung yan dud sa bukong akong kasilag ni Arnold. Hindi ka tumaka sa iyo na ang hindi. Isang ngalan lang ako para sa girl. Di madala sa simpleng sorry lang ang yung ibuhat na ako, Shaper. Isang kang Pasko nga lang doon. Igo na ang Pasko, Shaper, na naamo. Naang tanang membro sa ating pamilya. Dili na kinahanglan ni naa pa si Elmer. Kay bawiya ka ati banan ako si Elmer. Bisag nakasa siya. Di yun na mapapas nga banag yun ako siya. Bahala ka! Ay sukod mapailubon ug matuod gihatag mo sa kalumog luyo sa mga